Suko ang mga bagatungol kay naigo sa isyo ni babaeng bagol. Buwasa, oy, mga tambalos-los, panguros. Kanya nasa dangin yung babaeng bagol, kapahilig sa pundiyong pinabugol. Sa unang higayon mga bading ay hapagyod ko nakataak sa kabukiran diha sa Talakag Bukidnon. Sige lang ko diha sa una sa sentro nga bahin sa Talakag, pero agyod ko nakaabot niya ng mga kilid-kilid or kadaplinan. Pero niyatong adlaw nga Domingo mga bading, nakaadto ko sa layo gyod kayo nga dapit para nga tambungan ang usa ka ritual sa usa nato kay suon nga lumad nga gibunyagan sa pagkadato. Siya mga bading si Roy Dacumos ang giilang King Cobra kay mo ni siya ang nanambal sa mga kaigsuonan ta nga naghambin sa mga dagkong balatian nga naayo pinaagi sa pagpainom sa dugo sa halas nga Cobra mga bading. So niyato kita dito aron pagsaksi kumbaga sa pari pa ni giordinahan giordinahan sa pagkadato dito kini mga bading sa Sitio Dagunahan, Bayug Falls, Talakag, Bukidnon. Ubay-ubay mi nga taga sentro nga bahin o nga nawala pa magani mis dalan. Grabe karapro dito. Unya na tingala kami kay dunay suba nga dunay tulay na namay marka nga Bangsamuro region. Ako'y ginaugo pa ingon naman ni Miss Marawi. So nagbalik-balik na po mi sa mong agi. Nangutana mi atong mga tao dito mga nitibo nga ang ilang sundang halos musangko sa ilang tiil ang kataas. Natultulan na ginamo kadugayan mga bading o dito mga bading makita nimo ang kamalinawon sa palibot. Duna kay peace of mind dito sa kalasangan sa bukiran nga bahin sa Talakag Bukidnon. Ang mga tao po dito nga taga-tribong higaunon, makita po nimo ang peace of mind, makatanom lang og lagot mon, makatanom og mga prutas, makakaon sila bisan og dili sinapian nga pagkaon apan malipayon ang mga tao og duna sila'y kalinaw diya sa pangunahuna. Di sama nato diri sa syudad nga sige tagkabalaka karon sa labi-labi ka pas pas nga pagtaas sa COVID-19 dinhi sa Cagayan de Oro. Ambot nga nobod ni dinhi sa Cagayan de Oro nga di man ta mag-lockdown bisan na lang untag duha ka semana. Dunay suggestion ni ana nga mubalik ta pag-lockdown para mga makunod-kunuran ang pagsaka, grabe nga pagsaka matag adlaw sa COVID-19 mga bading. Ramot lang, saon na lang kaakini. Mura magway na itabo sa kalibutan, mga bayot. Ang tsadaan ni mo, ato natas kabukiran sa Talakag, kay layo sa COVID. So atong balik-balikan ang pag-ordain. Murag pari lugar pag-ordain kang Roy Dacumos, isip dato sa mga lumad, nga gitambungan sa gatusan ka mga taga-tribo, o sa ubay-ubay nga mga tao din sa dumagat, nga natambalan ni Roy Dacumos pinaagi sa dugo o unod sa Cobra mga bading. No? Dili basta-basta mga dagong tao ang nangatambalan ni Roy Dacumos sa ilang mga balatian. Gitambong dito ang mga dato sa Lumadbon, si Dato Bailan, higaunon presiding judge, si Dato Langtak, usa kini siya ka peacemaker, representante sa mga negosasyon sa Kalinaw para sa kabukiran. Unya ang ngalan karon ni Roy Dacumos kay siya manggiilang nga King Cobra, ang niya ngalan sa pagadato si Dato Hagwason. Kining Hagwason nga halas, grabe kini ka isu, kining halas manglakag ni tao ba unya mapakaan ka ani di ka na matambalan perti kini kalala. So mao kini ang gibunyag kang Roy Dacumos, Dato Hagwason, matang kini sa usa ka mapintas nga halas mga bading. So ang pagbunyag kang Dato Hagwason, Roy Dacumos, gipaagi sa pag-ihaw og manok ana maginang ritual sa mga nitibo, kaon ni ka sa ulo, kaon ka stiil ka. Ang tanan nga nanambong nito, patilaon yun sa manok nga gihaw, manok Bisaya. Unya si Roy nga mauna si Dato Hagwason, kaon siya ulo sa manok og matod pa niya kining ulo sa manok nagsimbolo nga gamiton kini sa maayong pangunahuna pagtabang sa nagkinahanglan. O kining tiil nga akong kanon, nagkahulugan kini nga kinahanglan dili ta mohunong sa atong
paglakaw atong adtuon og solbaron ang mga problema sa panglawas sa atong katawhan. So giambuan usab sa dito sa mga dato sa lumad. Si dato lang tak duha pud kun uni asawa. Matod pa niya mga bading nga ang katawhang lumad wala nangayog kwarta kundili nangayog respeto para sa ilang katungod sumala sa nalatid sa konstitusyon labi na sa isgutan ng ancestral domain. Unsa man ang ancestral domain? Mao kini ang pundasyon sa ilang katungod alang sa gitawag nga self-determination sama sa pagpuyo nga gawas nun gamit ang ilang yutang kabilin. Pagpuyo nga patas isip mga Pilipino o niya magkadesisyon sila sa ilang mga prioridad nga ilang mapalambo ang ilang panginabuhi, ang ilang pagtuo o relihiyon o ang ilang yutang kabilin nga ilang gipanag-iya, ipuyan o gitikad sulod na staghang katuigan. Matod pa niya nga ang yuta sa mga lumad kanyadto gipahimutan kini pinaagi sa public domain nga panagiyahon ni bisan kinsa sa mga Pilipino. Pero lahi ang ilang gipangayo nga ancestral domain kay sila nga mga nitibo wala nagpadaog sa mga katsila, umisukol sila sa mga katsila, nganuman nga hilabtan man kanila ang ilang gipuy-an sukad pa sa ilang mga katigulangan. Unya gawas pa niya na kining ancestral domain naman kini sa batakang balaod sa atong konstitusyon nga para gyud kini sa mga indigenous peoples kun mga lumad, mga bading nganong dili man kana mahatag hangtod karon. Matod pa ni dato lang tak nga mao na gihatagan sa gobyerno og katungod ang mga langyaw nga makasulod sa ilang yutang kabilin o sa ilang ancestral domain aron himuon nga pasto, himuan og higanting mga plantasyon, tukuran sa dagkong korporasyon og ang mga lumad in town naabog sa ilang kayutaan. Ang mga lumad nalalipod sa kinayahan pero giguba kini sa mga langyaw nga gipasulod sa gobyerno aron himuon nga laging konsesyon mga minahan na himuot siya kay. Matod pa niya nga sa iyang mga baruganan para sa lumad gaignong kuno siya rebuilde nganong mahimong manggong rebuilding wa man koy balaod nga gisupak ang akong gipakigbisugan mao man lamang kun unsay nalatad sa konstitusyon para sa mga lumad nganong marebuilde man siya gani iya pang ma-recall hangtod karon nga kun duna gani mga peace negotiations naagid sa kanunay magpatawag og negosasyon ang militar na Asia, magpatawag og negosasyon ang mga local government units ug ang lumad na Asia. Kay aron mapaabot ngadto sa kataas-taasang kagalang-galangan ang hinanakit og ang mga pangindahay sa atong kaigsuonan nga mga lumad. O diba? So, nindot po yan ditong dapita, layo lang. Amay mga yuta dito mga bayot kalasangan nga ubos sa proteksyon sa mga kaigsuonan tang lumad. Gani man si Dato Lantak, yang gignan si Roy Dacomos, nga si Dato Agwason, nga nanambal, ginamit ang halas nga kobra nga. Di baka mahurot ang kobra ani, kining imong trabaho? Panyang nasabtan, kay tuga kiniog daghan ang natabangan nga mga kaigsuonan tanga nagsakit. O niya, matupan niya, dili day mahurot ang kobra. Kay sa usa ka kobra, muana kinig 25 kabuok. So dili pa kini matawag nga endangered species ang kobra, kundi dili overpopulated pa, makatabang pagayod sa masakiton, mga badi. Robin untested man, kay daghan man ang atulid sa pagpanambal ni Dato Agwason, ginamit kining kobra, mga badi. O niya, ato nasairan kung bunyagan ka man galing sa pagkadato sa tribo, mag-agad kini sa imong abilidad. Parehas kang Roy Dacomos nga ang iyang abilidad mao pagpanambal ginamit ang halas nga kobra mao na ang gaginganlan siya Dato Agwason ngalan sa mabangis nga halas. Kung nitibo pod ka nga usay ka ka radio announcer pwede ka tawgon nga Dato Tigawit ha. O niya kun usay ka ka lumad nga pagabunyagan pagkadato o niya maayo ka manambal mao ka nganlan og Dato Bailan. Dunay pangutan na dabi kuno mga bading kong dunay usa ka taga tribo nga upaw pareyang po iburan bunyagan pagkadato unsa maguno ngalan. Amo na pagignon nga pwede ka nganlan og Dato Sinaw-Sinaw. O niya mga bading kong taga tribo ka nga pareha kang Radi Kimura nga sigig inom tanduay kada adlaw palahubog lugar pwede kuno kadaugon og Dato Makadusmo. O niya dabi kuno kon bunyagan pagkadato ang mga dagko kay tiyan sama ni Milido pwede di kuno nganlan nga si Dato Butiti. Hangtod sa sunod ni Gayon, ganun si Bagol, nga mahilig sa pundiyong pinabukol. Charing po! Charing